laing bahin mayor sa Dakbayan sa Danao ni Claro nga suportado ni ini ang panawagan alang sa transparensiya o accountability sa flood control o ubang infrastructure project sa gobyerno bisan og wa kini nakapirma sa statement nga gipirmahan sa 49 ka mga mayor. Straight to the point. Kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo mohatag og 200,000 pesos nga financial assistance alang sa tanang mga barangay ubos sa probinsya sa Sugbo. Straight to the point. Atong tagaan sa pagtagad mahigala ang nag-viral nga video. Labot sa nagkurat sa mahigalang gobernador dito sa lalawigan sa Samar. Amtang sa kauluhan, Senate President Chis Escudero ni pirma na sa subpina alang sa ubang mga kontraktor nga wa makatunga sa unang hugna sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee bahin sa flood control project sa gobyerno. Yay muraga katotoang uban nga wa motunga. Katong pamilyang Diskaya day wa makatunga. Pagpirmiro mga higala nga Senate Blue Ribbon Committee hearing, duha sa ilang kumpanya ang Alpha and Omega o ang Saint Timothy pagkabalaan na magmangangan. Apil sa top 15 nga gipanganlan may higala ni Presidente Bongbong Marcos nga nakakuha mga higala sa flood control projects. Wa mo tunga. Og doon na pa sa mga kumpanya nga wa maapil sa top 15 og imong kwintadahon tanan, siyam ka mga kumpanya tanan sa pamilyang Diskaya ang nakakuha og kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways. Og mauni mga higala matod pa ang ilang gateway. Mauni ang ilang mga higala nga hinungdan nga niburot pagmaayo og nidato pagmayog ni hamugaway og mayo ang pamilyang Diskaya. Straight to the point. Tanig pagtagad mga kagalaan kay DPWH is the key. Sa pamilyang Diskaya, ato ning hatagag pagtagad mahigala, no? Ato sa ato pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.